Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Akong pasalamat sa atong mga kaparian, sa Parish Pastoral Council, sa Parish Finance Council. Salamat gyud sa atong pagsaulog sa ika-75 katuig nga pagkalokal nga simbahan. Ug atong giablihan ang usa ka tuig nga pag-celebrate niini. Atong gisablihan ang pag-celebrate niini sa usa ka tuig gikan sa January 27, 2026 hangtod sa January 27, 2027. Ug pasalamat nako sa mga kaparian ug mga madre sa ato nga mga schools sa Archdiocesan Commission on Education. Sa tanan nga mga principal, salamat kaayo ha sa mga Catholic schools sa Archdiocesan Commission on Education gikan sa Sapangdalaga hangtod na ngadto sa Bonifacio. Salamat kaayo ninyo mga principal, salamat ni Dr. Rosa Lantaka o sa iya nga mga kauban. Ako pong pasalamat sa mga sa MIT, ug yung manusab sa OLT. Nindot kayo ang ilang banda, sila may gabandag yun. Kunya, akong pasalamat tungod kay sila gahago yun. Salamat kayo ninyo, labi na yun ni Ma'am Lucille Maglasang, ang ato nga ang tag-iya din na sa maong eskwelahan, ang mga Maglasang family o gidumala ni Dr. Lucille Maglasang. Salamat usab nila ni sa pundok sa mga Batanon ni Father Andiljan Baran o ni CJ Zumel. Salamat kayo kay ang ilang drama haum og tukma gyud kayo, nindot kayo nangutana manggali ko kinsa mga scriptwriter. Ngadto ni Father Andiljan Baran o ni Father Marvin Osminia, salamat kaayo ninyo ni Father Cody Sarinas, labi na gyud ni Father Jason Panagiton. Salamat usab sa mga estudyante sa San Isidro Labrador sa ato nga academy dinha sa Tudela. Salamat usab sa mga estudyante sa mga drum and lyre dinha sa St. Michael's High School dinha sa Tanggob. Salamat kaayo. Ninyong tanan, tingali dili ako makasulti sa tanan ninyong mga pangalan. Sorry kayo pero kamo ako yung gipasalamatan. O inguman usab ako gyud nga pasalamat ni akong usbon si Father Cody Sarinas, ni Father Jeffrey Oracion, ni Father MJ Samunte, ni Father Mario Magkanam. Salamat usab sa pag-abi-abi human sa maong selebrasyon dinha sa paghuman sa Santos nga Misa. Salamat usab ngadto ni Father Lani Sereno. Busa ngadto ni Father Sereno, salamat kaayo. Ang ato karong ebanghelyo, karon di ay pitsa 2, Pebrero 2, karon di ay mo ang piyesta sa gitawag og Presentation of the Lord. Unya kini ang celebration ani mao gayud ang pagpanalangin usab sa mga kandila. Ako namang gisulti no sa misa kagahapon alas 8 sa buntag dinha sa katedral ngano man gyud nga sa Pebrero 2 gitawag magani og Candelaria ngano nga unta kini liturgically ang piyesta nini gitawag og Presentation of the Lord ngano tungod kay ang kandila timaan man ni Hesus labi na kun dagkutan ang maong kandila gatimaan kini nga si Hesus mao ang kahayag sa kalibutan. Sanglit siya ang kahayag sa kalibutan, ikaw nga gadala sa maong kandila nga gidagkutan imo na untang puy-an ang kahayag sa atong Ginoo. Mao na ha, hinumduman na ha. Unya ngano pud nga kanang sa uban nga mga lugar gitawag po kini og kining kanabitang piyesta pud na sa kining ritual sa mga diadtong unang panahon, ritual nga gilimpyuhan ang inahan. Amo na gitawag sa kining munay dunay birhen sa regla, actually virgin of the rule pero kung sa Binisaya pang regla kay kini gilimpyuhan dunay
ritual aron paglimpyo sa usa ka babae nga nanganak. Nya mao kini ang Pebrero 2. Dili sila makasulod sa templo gawas kon mo undergo sila sa ritual. Balik ta sa ebanghelyo karon atong basahon mining adlawng Lunes, Pebrero 2, atong basahon ang ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Jose ug Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo usa ka paris nga tukmo ug duha ka kuyabog nga salampati. Niining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga giganlag Simeon. Maayong siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Mingon siya, karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot ngang imong sulugoon muhalin na nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa iyang dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa iyang gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug mingon kang Maria nga inan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna ug ang kaguol sama usa ka hait nga espada mo lagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Dito'y usa ka babae nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga naminyo sukad sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod sa 8 na katuig. Wala gayud siya mobiya sa templo. Adlaw gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya ug nagpasalamat sa Dios. Ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios mutubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanang gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, una sa tanan, karon Pitsa 2 mao ang gitawag og piyesta sa Presentation of the Lord. Ang kining maong piyesta doon na kini koneksyon mao na ang atong ritual nga panalangin sa mga kandila dinhi sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Katulo ang pagpanalangin sa kandila nga dunay misa sa alas 5:30 sa buntag, sa alas 12 sa udto ug sa alas 5:15. Busa kadtong gustong magpanalangin sa kandila, mo simba kamo o mo apil sa mao nga Santa Misa o panalanginan ang inyong kandila. Ako na ning gisulti sa unahan nga numan nga sa piyesta sa Presentation of the Lord nga atong Ginoo maon may atong gihalad sa iyang mama ug papa, si Maria ug si San Jose, midalag mihalad kang Hesus ngadto sa templo. Ug nganuman nga kandila man hinuon ang ato nga ipapanalanginan. Kini tungod kay ang kandila, ako na ning gisulti sa unahan,
nga ang kandila simbolo ni Kristo, nga ang kandila kinahanglan yun atong dagkutan aron atong ikapakita nga si Jesus mao ang kahayag sa kalibutan. Muari kuno ta sa ato kuno tan-awon ang kandila. Una sa tanan, adunay wax, kandila. Dunay wax, no? Unya, duna po'y pabilo sa taliwala. Una sa tanan, kining maong wax, ang white, ang uban, tingali, violet, o uban pa. Ang wax, nagsimbolo kini sa katawhan. Nagsimbolo kini sa katawhan sa simbahan. Ug sanglit, ang katawhan ug ang simbahan, kinahanglan man gayon, nga agakon ni Jesucristo, mao na nga ang pabilo gatimaan ni Jesus, nga taliwala sa simbahan, ang sentro sa katawhan, mao di ay ang atong Ginoo. Mao na ha, ayaw gyud ninyo og kalimtina ang wax, ang wax puti o unsa pang mga kolor gatimaan sa katawhan nga mao ang simbahan. Og taliwala sa simbahan anaa ang atong Ginoo si Jesus. Ug kinahanglan nga ang kandila, ang pabilo, kinahanglan nga atong dagkutan aron atong ikapasinati nga si Jesus mao day ang gadala og gugma, pailog, pasaylo, pasensya ug uban pa nga mga birtudes nga kinalang huptan sa maong tao. Si Jesus mao ang sentro sa simbahan. Ari kita sa ebanghelyo. Nindot kay atong ebanghelyo ron. Gasaysay man gyud ni bahin sa atong kapistahan nga si Jesus gidala dito sa templo alang sa seremonyas sa paghinlo sumala sa balaod nga gisugo ni Moises. Dinhi atong makita nga si Mama Mary ug si San Jose gatamod gayud sa balaod. Kana bang gitawag og kanang sila matinud-anon ug masinugtanon sa balaod. Kita dili man ta usahay masinugtanon sa balaod sa simbahan. Masuko manggalita kung ang requirement sa bunyag mao gayud nga ang mama ug papa kinahanglan gikasal sa pari. Kini kung kasal sa pari gidawat magud ni sa gobyerno ug sa simbahan. Mintras ang kasal sa usa ka huwes, ang kasal sa usa ka mayor wala man ilha dinha sa simbahan. Mao na nga mangutana ka kinsa man ang lig-on nga kining kasaulugan sa kasal o ang pari gyud kay ang kasal sa pari giyukbuan o gidawat sa civil law, gidawat sa gobyerno o gidawat sa simbahan. Pero ang kasal sa huwes, kasal sa mayor, wala man dawata sa ato nga simbahan. Usbon ko ha, si Jesus ug si Maria mituman sa seremonyas paghinlo sa gisugo sa balaod ni Moises. Pero miadto sila sa templo sa Jerusalem o kay gisultian man sila sa balaod, giingnan man sila nga ilag yung ihalad ang gitawag og kining panganayng lalaki, ilag yung ihalad ngadto sa templo. Unya sa paghalad dito sa templo, dili lang kay ihalad nila ang bata, kundi sila magdala gayon og halad nga mananap. Sa una god, halad nga mananap man gyud ang maong idad-on dito sa templo. Pero karon dili naman halad og mananap, kundi ang atong gihalad mao gayud si Jesus, ang atong Ginoo dinha sa altar. Og dili lang ingon ni ana, si Mama Mary ug si San Jose masinugtanon sa balaod ug busa ang ilang gihalad nila ang duha ka kuyabog ug salampati. Luya pud sa halad, no? Kining kuan manggod. Kung pobre ka, maura gyud ni imong mahalad. Kung dato ka tingali kandi nga dagko o mananap nga dako, pero dili man kayo dato ang ginikanan, ang foster parents ni Jesus, mao to nga salampati ug kuyabog lang. Pero ikaw, moadto ka sa simbahan, doon na ba kay ikahalad? Ato yung hinumduman ha, nga ang Biblia nagahisgot gayod nga kinahanglan gayod nga moadto kita
sa simbahan ug dili maghayon. Ipasabot nga kana bang empty-handed ang atong pag-adto sa simbahan, dili kana insakto kun dili duna gyud tay ihalad nganha sa simbahan. Hinaut nga imo ning nadungog, ikaw nga namati nako ug duna gyud kay dad-on nga ihalad ngadto sa Ginoo. Ug mao kini ang gihimo ni Mama Mary ug ni San Jose. Miadto sila sa templo, ihalad nila ang ilang anak ug ingon man usab gadala sila, nihalad sila og duha ka kuyabog ug usa ka salampati. Unya dili lang kini usa ka paghalad, si Mama Mary usab dunay ritual nga gihimo aron siya ritually clean siya, mamahimo siyang hinlo tungod kay siya nanganakman. Unya didto na sa templo adunay usa ka tawo ngiganganlag Simeon. Siya nagpaabot sa Mesiyas ug gisaaran siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay kung dili niya ikahimamat ang Ginoo. Muna nga didto siya sa templo. Pag-abot yun niya sa templo, miabot usab sila si Mama Mary ug si San Jose, gidala ang bata ug didto gikugos ni Simeon ang bata ug siya diha mingon, Ginoo, pwede na ako nga imong kuhaon. Mingon siya, itugot na nga ang imong sulugoon muhalin og nga malinawon. Niduta no sa gisulti ni Simeon, ikaw nga namati nako karon, kanang magmalipayon ka ba kung taliabot ng imong kamatayon? Kita mahadlok man gyud ta, pero mahadlok ta tungod kay daghan tag mga kabtangan nga dili nato ikahatag ngadto sa ubang mga tao. Muna nga mahadlok kang mamatay tungod kay tingali nakay kabtangan, nakay mga bahandi ug uban pa. Pero kita kinahanglan yun. Kung gusto ka nga mutaliwan nga malinawon, unsay naa nimo ipaambit. Pero magpabilin jud ka para sa imong kaugalingon. Muni nga si Simeon miingon, natuman na Ginoo, itugot nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. O kay ningon siya, nakita ko sa duha ka mga mata nga miabot na ang kaluwasan nga imong giandam alang sa katawhan. Unya ang mga ginikanan sa batang Hesus, ang batang Hesus nahibulong. Unya si Simeon misulti ngadto ni Mama Mary, ang imo niyang kasing-kasing lagbasan sa mahait nga espada o ikaw maguol gyud kaayo. Gisulti kini niya ngadto kang Mama Mary. Murag usa ka panagna nga si Hesus magpasan sa krus ug siya makakita sa iyang anak ug siya maghilak. Bisan ang atong sa diya nga dito na pud sa krus, gilansang si Hesus, si Mama Mary wala gyud mobiya kang Hesus ug didto siya sa tiilan sa krus. Unya, doon na po'y babae nga nagpaabot usab kay nagampo perme dito sa templo. Siya mao si Ana nga anak ni Panuel. 7 siya katuig nga minyo ug 84 katuig nga kining balo nga nagpaabot nga perme nga tuas sa templo. Wala gyud siya mobiya kay tuas siya nagpuasa ug nagampo ngadto sa templo. Sa tupadi ay nagpaabot siya kun 84 ang iyang pagkabalo. Nya 7 katuig po siyang naminyo, sa tupadi iyang edad 91. Bisan sa iyang katigulangon, ato agyapon siya sa templo, nagampo ug nagpuasa. Usa kini ka pahinumdom sa ato nga mga elderly, sa ato mga katigulangan, nga tingali dili na mo makaanha sa simbahan o sa kapilya, pero magpabilin gyud nga maampoon. Mga igsuon, ato karong nahinumduman nga ang kapistahan sa Presentation of the Lord, ang atong gihimo mausab ang pagbendita sa mga kandila, kay ang kandila timaan man nga si Hesus. Sanglit si Hesus mao man ang gihalad, kita usab adunay kuptan nga kandila aron atong ihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ang kandila timaan ni Kristo, kun imo ka ng dagkutan, ikaw nagsangyaw nga si Hesus
mao ang kahayag sa tibuok kalibutan. Ang atong ebanghelyo gahisgot gayud bahin usab sa pag-ampo. Si Simeon ug si Hana ato apirmi sa templo aron pag-ampo, pagpasalamat ug pagpuasa. Hinaot nga ikaw nga namati nako karon nining piyesta sa presentation of the Lord, imo pong hinumduman nga ikaw gitawag nga mag-ampo, musulod sa simbahan, muhimo usab og puasa. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa isa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, sa dili pa ako di ay mubiya, karong adlaw, maudi ay ang budget, dili budget, kining murag ko kini bitawng budget hearing kung ilabang nahimo sa mga eskwelahan ang ilang proposed budget. Busa moadto ako humanining itong pamalandong, moadto ako sa Balyangaw, sa Mount Our Lady of Mount Carmel. Sa buntag, anak kami dinha sa mga eskwelahan, ang ato nga principal mao si Sir Maiko Jangka ug ang ato nga director sa eskwelahan mao si Reverendo Padre Roger Taguran. Og inig kahapon moadto ako alauna, moadto ako sa Pangdalaga, ang ato nga principal dinha mao si Sir Dexter, si Sir De Obradas, ug ang ato nga school director mao si Reverendo Padre Dere Ascuna. Busa humanini moadto ako sa Balyangaw, iniguman adto na pud ako sa Pangdalaga. Ug ako yung pasalamatan ang mga kaparian labi na gayon ni atong paghimo sa ika-75 katuig nga pagka lokal nga simbahan ug atong giablihan ang 1-year celebration sa Diamante, sa Jubilee, sa Jubileo de Diamante, 75 years gikan niadtong Enero 27, 2026 hangtod sa 2027, 2027. Ug atong hinumduman nga ang climax sa maong selebrasyon pagahimuon sa Nobyembre 9, 10, 11 ug 12. Hinaot nga ato kini nga mahinumduman. Ako pong pasalamatan ang mga katawhan nga mutabang aron mapabarog ang bust, sabay pinisayaan ning bust kini bitong la murabag hulagway nga putol ni Father Jose Docos. Kay kinigong kuta shrine, siya man gyud ang naghimo niini, siya man ang gabutang sa mahal nga Birhen Maria nga atong pagatawgon nga Birhen sa kuta. Busa in honor of Father Jose Docos in the year 1756 atong butangan sa iyang bust, in English na bust man na nga ato pon nga ayuhon ang koral dinha sa kuta shrine. Busa kadtong nakadungog nako, hinaot nga mutabang mo financially kay kinahanglan man ni nato nya, hinaot nga kining tabangan kita aron within 1 year sa dili pa tingali ang mga obispo mo ni manggod sa Archdiocese sa Osamis karong July 3 to 10. Hinaot nga kining ato kini nga mahimo mahuman kining funds from July og inigari sa mga obispo 100 bishops mo ari diri ato na kining nahimo nahuman. Busa akong hangyoon kadtong nakadungog adunay kasing-kasing hinaut nga inyong tabangan ang paghimo sa bust ni Father Jose Docos nga ibutang dina sa taliwala unya sa kining sa Kuta Shrine unya atong ayuhon aron maka inig musulod ta makawaw gyud ta manindot na gyud ang Kuta Shrine. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa tanan, sa mga eskwelahan
nga miapil sa mga estudyante nga gipadala sa mga nagkalain-lain nga mga eskwelahan dinhi sa dakbayan sa Osamis, inguman usab mga eskwelahan, mga teachers ug principal nga mitambong sa kasaulugan sa January 27, 2026 ang ato nga pagsaulog sa ika-75 katuig nga pagkalokal nga simbahan ug ang pag-abli aron mopadayon ang atong pagpasalamat bahin sa kasaulugan sa Jubileo de Diamante. Natong tanan, salamat kaayo. O hinaot nga magpadayon kita sa pag-ampo tungod kay ang pag-ampo mauman ang atong kusog nga mohatag kanato og spiritual strength aron kita mopadayon sa panaw padulong sa gingharian sa Dios. God bless. Mabuhay tayong lahat.